Hi! Happy New Year! Happy New Year! Inyati handa tayo kakabsat. Inyati handa yo dirabi. Tanyo ti handa min Puro amin ginatang tawan ti makasango ngagluto. Ta kagapumi ti trabaho gamin. May sagat na pupat kami mga mangan so nga gimatang kamlatan. At dati lumpia, barbecue, nyawag nata. Palabok, kawali, inbastit nga salad, Jollibee. Shanghai lumpia. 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 Kan! Woo! Siyempre, para dagiti kuha boys, support the boys, kumusta? Agijay kuha bimatilog dita. Ato iti para kanya tayo. Agituno tayo ti pusit ken paltat. Yes. So kana imas ti pulutan tayo damdama. Kadwandak nga ginom ta kakasiak mo at may saak. Awang kadwa nga ginom. New Year na New Year. May sak. Agi sinop kami basit takwa. Tamno nalinis mo ti balay. Ta dalusak pa yaji ni. Ajay tuno. Ta damdaman tumanan. Ay. Rekap tayo lang. Malamis. Alright, kakabsat nga nagurat. Dato'y tarawaran. May tagtunon. Tanay prepare tayo. Tipulutan tayo. Damdama. Kasilaw tayo. Sa ating pagtunman tayo. Sterilize kumutan. Mabalidan. Tapos sa ating nene. Ataji ko paltat. Napukok ata ti kwa, nasinkin suka. Tapos iniwa-iwak ti kwa. Basta tawag na nga iwa ti kwa ata. Iwa. Tapos sinikakbasit nga asin na. Kabilang judge, napanan. Tapos ay tayo mo pusit tayo. Inikak ti sibuyas kim kamatis na diunag. Tsaka sili. Pampabang luna. Agasaman. Ay, sorry. Agasaman pulok. Mayat ti New Year sika. Dakkel sama apoy na. Basitan tayo lang. Basitan tayo lang ti apoy na ta kwalaan. Tunong kwalaan. Basitan tayo lang ti apoy na. Dakwa. Tunong kwalang ti aramidan tayo. Sarabasab nga kunada. Ayun po. Balit sa mo na eh. Hindi na sa mo magawat. Yan. Sa tayo kaluban. Hinyapay ka. Sa tayo subyanan mo na madamdaman na. Tani, nalamiis. Katoy kayong likod ti palay. Ang tagi taglablapas ng lugan. Takalsada di talikod mi. Yawn. Madamdam ulit. Ito ka, bisitahan tayo no kasano. No naluto no ana. Subyan ako yung tulit no baliktadan tayo. Nakaw, tata, yung baliktadan. Data kahit. Nangay, kakabsat. Nay, nakaw, nagganas pa nakaluto na nyo. Kumang-angotan sika. Kumang-angotan na kayo. Kabangbanglo. Mangangot di banglunan. Ayun na, dagitan. Lagi kong kunadan. Nay, ay nako. Diyos mio, marimar. Kita yun eh. Ada tupik na aji ko ah. Aji pusit, ang kumaisir radyo ulo na. Sinikak topik na tanong nga nagagiday ko ana. Kamatis kin sibuyas. Yeah. Nyangay, kabsat nga nagurat kas kada kakabsat nga nagring natin nya ti andayo dirabi. Kumusta ti ko New Year yo? Anya ti ko New Year's resolution yo. Gidi ko marmaritis dita. Kanyo mo ti schedule na ti panagmarmaritis yo nang ko inaldaw.
gamin yung nga arami din yung nga MWF no sang ka TTHS kasjay ang ata inaldaw lang ako at ko agungot ni kapitan no kasta. Nalamis na kayo. Tapi lang gamin ti snow na ni. Ang pahinga na tuno ti snow na ti ko. Likodak. Ay likod ti balay kunak ko ma. Anjay ti balasang gogop-gopin. Hi. Hi. Sa ti balasang. Muna ti trabaho ti balay. Iyon nagkulang atin na itampa kwa. Kuntay mga lati awag na to mga latay ti pagkabilan natin ni naluto. Kaluna yato Hindi maulit mga bossing. Gatan. Madano nun, di pa nagbabalikid mo nun. Balikidan tayo manan tatang binalik nis. Nekatan mo ti office ng judge. Di skin na kung kunada. Apo, nagkanas ang nagmamanti kasi kayo. Nih. Nagkanas nga sa usawato tiwan. Pagkungad na kalamansi na. At yung baliktatan tayo ulit. Ampay. Sana pala. Basta ka palang tungo. Yan ay. Kastanan sa latan. Takal kalubanan. Buka malanat. Nabriga mo gaminti. Ay, kasdiga yan. Tag video. Tanong ko nakatutok laang. Sorry, mati ka mo. First timer gamin. Ay, wala tataglalabas ng luglugan. Kaya nakaparada ng luglugan niya. Luglugan ni Chay. Ganasan. Ito lang kita po na. Yan, baby. Baliktadan mo natin yan. Hindi, isina yung ulo nanda kayo. Ang pusit tinagan nato yung pugot. May ka mo yung ulo nan. Ano na judge. Kakatawak lang tamanam ng minak na nakita yung mat na yung nakakuwak lang tawag na ito t-shirt Team Payaman kong TV Idol. Dibali takas lahat yung magil inudon Nuti tayo sangot ko ni sangot ituntuno. Di ba? Lahat ay mag-inudo. Aginudo ko nada sa diay. Di agpapudot kayan ti apoy. Nyati orasan. Oras natin ay hadjay ni 6:45 ti rabi Agituntuno tayo pailaang ti pulutan. Kanabayag pa iti New Year manong oras pay. First time ko kaya mag New Year nga kakadwak na gajay agiinak ditoy. San sampat day di kwa July. Simangpat na di July 18 tay Canada. So nga first New Year da ditoy, first Christmas da. At tangatawan. Ken baglaki din ako. Ano una nga napigsatis no nga kaslagi naglabas nga tawon. Tanuhan daw na may ikawa. At least naranasan dati winter. And then next year dati ikuadan, dati idea dan no kasano. So taktaka nag-asa da.
Tanda pa yung nga napadasan talaga gijag negative 30, negative 37. Oh my goodness. Binaliktad tayo man ako. Nako, mga angot aji ko anan Ricardo nan. Nagbanglo da kayo. Kamatis. Bawang na. Kamatis, pampautog, sibuyas, ken sili. Ani lang pampabanglo na di sili. Ni matinag aji ko anan ni. Aji finger na. Matyaw awag ba gitu ya. Dan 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 dan. Ini tintinag ba kayo ti kuhanan eh, tintinag. Sumama pa po yan at mamantika. Oh my goodness. Sarapon bebe. Nagimasan ka jeng. Jadi karuba mi dyan eh. Dati Christmas light na balay da. Da Christmas light na balay da. Antay. Dati ko ada Christmas da. Nga pa nagdakulan. Kita angkan tulang teman-teman. Kakabsat no naluton. Okay. Bye. Damdama ulit. Welcome back. Alas 8 ang grabe eh. So, rogrogyanan tayon. Rogrogyanan tayon di agtuning. Agtuning. Aginom. Atan, tinaluto nga pulutan tayo. Alright, bebe. Patis, kalamansi, sausawan. Tsaka, Budweiser. Sango TV. Nakit. Happy New Year! Hindi ko na po maalala pero kanina pa po. Tahan pulots. Unantay nga ramanan natin ko. Ate puset. Gunggun mo dyan sa ami. Nyamot yan. Basta nga talaga. Siyempre, kastoya garod. May saak lang nga hampas lupa. Kung may gatang miti lamisaan. So, ano sa milat tato yan. Taray pa yung mga. Buhay pa. Sa tayo sausaw. Antay mong palabit atoy ko. Tapos ko na palat to. Yes, baby. Gana sa inyo. At may palapok pa din. The best.
tayo matate paltat. Lagi masanya. Happy New Year kita kayo amin.